Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan ug ang gikinahanglan natong grasya sa ulan. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi aning pagpamalit sa atong mga slots alang sa kalampusan sa atong project dinhi sa simbahan o dito sa Kapilinya. Hatagan unta sila sa Ginoo sa mga grasyang ilang gikinahanglan alang sa kaluwasan. Iapil sa nato sa special nga pagampo ang mga igsoong mga pari nga nangamatay, si Monsignor Rodi Villanueva o si Father Glicerio Diosana. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni ining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayos sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, agaka ang mga hitabo sa kalibutan diha sa imong kalinaw ug hatagi ang imong santos nga simbahan sa kalipay sa pag-alagad kanimo diha sa kagawasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pedro. Ang mga propeta nagsusi ug nagpakisayod mahitungod ni ining maong kaluwasan ug nanagna sila mahitungod ni ining gasa nga ihatag sa Dios kaninyo. Nagpakisusi sila kun anus-a ug sa unsang paagi moabot kini. Kining panahona may gitudlo sa Espiritu ni Kristo nga diha kanila sumala sa gitagna sa Espiritu mahitungod sa mga pag-antos ni Kristo ug sa himaya nga mosunod niini. Gipadayag sa Dios sa maong mga propeta nga ang gihisgutan nila dili alang sa ilang kaugalingong kaayuhan, kundili alang kaninyo. Kining mga butanga nadungog ninyo gikan sa mga magwawali sa maayong balita pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga gipadala gikan sa langit. Kini ang mga butang nga buot sabton bisan gani sa mga anghel. Busa andama ang inyong salabutan pag maugdang kamo ug ibutang ang inyong paglaom diha sa grasya nga ihatag kaninyo inig padayag na ni Kristo. Pagmasinugtanon kamo sa Dios ug ayaw ninyo ipahikuyon ang inyong kinabuhi sa mga tinguha nga inyong gihuptan
kaniadto sa wala pa kamo masayod sa kamatuoran. Hinunua pagkinabuhi kamo nga balaan, ingon nga balaan ang Dios nga nagtawag kaninyo. Ang kasulatan nag-ingon, pagbalaan kamo kay ako balaan man. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Awiti ang Ginoo ug bag-ong awit, kay naghimo siya ug katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakadangat ug kadaugan alang kaniya. Sa iyang balaang bukton, ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Sa atubangan sa kanasuran, iyang gipahayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy ug sa iyang kamatinod anon. Alang sa balay ni Israel, ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiting nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang kayutaan. Singgit kamo sa pag-awit, awita ang pagdaig. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Hallelujah, hallelujah. Wikain mo, puon nakikinig ako sa iyong mga salita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya misulti si Pedro kang Hesus, nasayod ka nga gibiyaan namo ang tanan ug misunod kami kanimo. Miingon si Hesus kanila, tinuod kana og sultihan ko kamo nga ang mobiya sa iyang panimalay o sa mga igsuon o sa inahan o sa amahan o sa mga anak
o sa mga uma tungod kanako og tungod sa maayong balita, makadawat og labi pang daghan niining kinabuhian. Makadawat siya ginatos ka mga balay, mga igsuon, mga inahan, mga anak og mga uma, bisan tuod og lutoson siya, og sa umaabot nga kalibutan makadawat siya sa kinabuhing dayon. Apan daghan karon ang nahiuna maulahi, ug daghan karon ang naulahi mahiuna. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Matod pas atong tubag sa Salmo, ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Dunay panahon nga bisag unsaon natog pahibalo, di gyud masabtan. Kanabitan sige tagpahibalo nga palit mo og slat, bot pila ra kay nakasabot gyud no nga kana di ang pagpalit og slat part na sa kaluwasan. Nya kita ari kita sa laing paagi. Muna diri sa unang pagbasa gihisgutan nga ang mga propeta gasigig susi, nagpakisayod sila unsaon pagkahitabo niining kaluwasan nga gipahibalos Ginoo. Naman sila gipangsulti na igo-igo man sa ginagmay kanus asa mataw ang Mesiyas, asa unsay iyang kinaiya, unsay mahitabo niya, pero dili gyud kayo klaro. Pero matud pa ni San Pedro, kining maong gisusi sa mga propeta gipahibalo na sa Espiritu ni Kristo. Kay pagsaka ni Kristo sa langit, ningon mas Kristo, daghan kay ko gustong isulti ninyo pero di mo kasabot pakaron. Pero inigabot na sa Espiritu sa kamatuuran, sultihan mo niya sa tanang kamatuuran. Ug mao na karon ang simbahan ang lihok na ang Espiritu Santo. Pero matud pa ni San Pedro, panganda mo kay di rabasayon dawaton ang Espiritu Santo. Kita kusog kita mo kanta no, Come Holy Spirit. Gara-garaon kita sa tanan ba? Come Holy Spirit, I need you. Kamu ganahan mong mukonsad ang Espiritu Santo ninyo? Ha? Luya kay mga ganahan. Unsa may unang mahitabo kung mo abot ng Espiritu Santo or tugutan nato siya nga mulihok din hinato. Ang una yung mahitabo himuon tas Espiritu Santo nga musunod ni Kristo. Mo jud nay una, wa may lain siyang tumong musunod ta ni Kristo. Nya ganahan mong musunod ni Kristo. Hilom na. Mao lagi na ingon Diyos Kristo pangandam gimudaan kay basin o niya bag imbis nga ang Espiritu Santo inigunsad malipay ka basig maguol na hinuon ka. Nya unsa may buhaton kun mosunod tang Kristo? Adi diri iyang gisulti sa katong kagahapon nga ebanghelyo kay sumpay man ni karon niingon siya pauli sa inyo usa ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos kabos niya dayon balik og sunod kanako. May kinsa ninyo dinhi ang andam mo himo ana be. Na. Oh, tuan na sugod na. Unya do na pagani gisay gisulti. Biyai ang imong inahan, amahan, bana, asawa, anak, panimalay, imong kabtangan, imong mga uma. Biyai gid tanan. Muna sila si San Pedro katong iyang mga apostoles o pipila ka mga disipulo namiya gito sila sa ilang literally ha namiya gid sila sa ilang panimalay. Si San Pedro na man ni siya asawa iya gyung gibiyaan
Ilinga imong tupad na andam na kang mubiya sa imong kaubas balay. Naamang ganite kabuang karon bisag nagpuyo-puyo, nagpuyo-puyo na gina, sala na ginang nagpuyo-puyo. Akong advicean, wa pa man mo'y kasal, nya di pa man ka mo magpakasal, pagbuwag lang sa mong puyo. Di mo magbuwag sa inyong relasyon, pero magbuwag lang sa mong puyo. Aron di mo makasa, nya pangumpisal. Nga mo ingon man gani, na naman good me baby father, di na mi kabuwag. Ano man day, nako, di ay usa. Duha sila kabuk ni dool nako, ang babae laki, ingon dayon tong laki, lisod na kay padiroy, na nami anak. Nako nya day mamatay ka karong gabi kanang inyong anak mamatay sana hasta nang imong gikapuyo. Unsa man sa inyong paminaw? Sila ba nagpuyo silang duha niya, ang laki akong giingnan, biya lang sa dinis inyong, ay lang sa pagtipon og puyo, ayaw pagtipon og higda aning ni ang kuan kanini ang babae imong kapuyo. Kaya di pa man ka mo magpakasal, magtigom pamangka mo nya na sila'y anak, di ko no pwede kaya na ko no sila'y anak. Nako nya dig mamatay ka karong gabi kani mong anak mamatay sa diay ni. Unsay tubag ninyo anak? Mamatay o dili? Dili oy, mo take over si silingan. Doon na sanay manambo ditong lain. Dili oy, mamatay. Ngano man? Tungod kay dili kita maoy tag-iyas kinabuhi. Hilas ra kaitas tanan nga moingon, ako mo'y muhatag og kinabuhi kaugmaon sa akong pamilya. Hilas kaitas tanan. Pabiyaon ta ni Kristo, matod pa niya diri ay tanaw ha. Ningon si San Pedro, unya kami Lord, nasayod ka nga gibiyaan namo ang tanan og misunod mi nimo. Unsa may giingon Hesus, tinuod ka na og sultihan ko kamo. Kinsa tong mubiya og panimalay, igsuon, inahan, amahan, anak og uma tungod kanako, makadawat og gatusan pa niining tanan. Kinsa may nakapadaghan nga nibiya naman ta ka nganong nidaghan man noon gikan sa Ginoo, ug mao ni ang misteryo sa kaluwasan nga dili ta maningkamot pagluwas sa atong kaugalingon ining kinabuhia aron maluwas ta. Musbon ako ha, dili ta maningkamot pagluwas sa atong kaugalingon niining kinabuhia aron ta maluwas. Kinsa tong maningkamot matod pang Kristo sa pagluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, kawad-an niini. Maubitan na kining akong sigig pasabot ninyo nga pamalit mog slot, basta naa mo dihay 500, palit mog SBF dag, og naa mo'y 1,000, palit mo og MMHD para sa kapilinya. Ang pag-give up ni mo anang 500 or kanang 1,000, mauna na ang ginagbayng pagbiya ni mo sa imong pamilya, sa imong anak, sa imong balay. Kaya mayroon ka, stilan ako raman ng gitigom-tigom da, kay ipalit unta ni nako og bagong TV para sa akong mga anak, or cellphone, or ipalit ko nig bugas para sa akong pamilya. Ang Kristo biyahe na, ihatag na, narisimbahan. Ikaw niya, Lord, unsa na malay ako na nang gisaad, makadawat kag gatusan, kapilo, ug unsay imong gihatag, or unsay imong gibiyaan. Ug mutuo lang kita ni, maghinatagay tagmayo, way paghuna-huna, ug unsay sunod. Kay nga naman, ang sunod, gisaad nas Ginoo. The future is assured by God. Muna mo ingon bitaw ta, seek first the kingdom of God and everything you need will be given to you. Ang future ba? Dili man kita'y gasit sa atong future. Mga kuan lang kita, mga arrogante na kita karon ba? Tungod ani kunuhay educated na ta, kamao na tang mo plano kunuhay sa future, 10 years from now, na natay gitawag og
career path, career path. Kung sa may imong mga plano sa imong kinabuhi, 5 years from now, 10 years from now, 20 years from now, how do you look at yourself? Dahil na ato, no? Gusto ko na ako'y pamilya. Yan, nakabit radi ay. Gusto ko nga stable na ko. Na stable lagi sa iyang panimalay o sa iyang kwarta, pero wa na magtingganay sa iyang mga silingan kay purting away. Nya, stable pa na. Ang nindot gidi ay nga career path is makabiya unta ko sa tanan, makat-on unta ko sa pagsunod ni Kristo, dili sa pagsunod sa akong gusto, kay mauna siya ang kaluwasan. Mauna nga niingon si San Pedro dire, ang Espiritu Santo maghatag og kabalaan, mutudlo nato unsaon nga mahimutang balaan, holy. Mauna nga pagbalaan kamo kay ako balaan man, matud pas Ginoo. Kung dili ganita maningkamot nga mahimong balaan, kung dili na mo'y focus sa atong kinabuhi, di kita kasabot sa kaluwasan nga gihatag sa Ginoo. Paragod anang moingon ang Ginoo, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Maayo na dili. Hoy, ay mo pamakak, nakasabot mo na, maayo na dili. Unsa may nakabaayo na, manglako maginang naong nimo, sigihan kag balik-balik og kulata. Namang ginitext na ko, ako pader support yung ko anang divorce. Nga naman, uy pader, uy wa say rason uy nga magsigi tag kung nasa tay time nga kinahanglan ta mo ngita sa tas atong kaugalingong kalinaw. Sayop ba di ay kung mangita kog kalinaw sa akong kaugalingon, ako yung isugbaan ng naang tao nga naakos impierno? Wa day ko'y katungod nga malinaw sa akong kinabuhi? Mana? Ang saban, sakto dili. Uy, sakto. Porting sakto ha. Pero ang pangutana, makahatag ba na nimog kabalaan? Unsa may kabalaan? Ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Ug kanus-a man nato matuman kung andam tang magpakamatay para sa atong isig katao. Mo nang ingos Kristo, there is no greater love than to lay down your life for your beloved or for your friend. And in that matter, ningon siya, love your enemies. Ngano man, unsa man day makapabalaan kanang pagkaway sala. Kanus-a man taway sala kung dili na ta magmahal aning atong kaugalingong kinabuhi. Kay magmahal kita sa atong kaugalingong kinabuhi, tintalon kita siyawa, iya ginang atakihon ang imong security, ang imong dignity, ang imong kaning gitawag nato mga kanang imong face ba, imong name, atakihon. Nyag nagmahal ka na, sukol gyud ka. Igsukol na nimo, kasa dayon. Ikasa, adi na balaan. Kining atong mga gana, gusto ginatong isatisfy ang atong gana. Mo na, premarital sex, extramarital sex, hitabo gyud. Bisan kaming mga pare, magpadami sa among gana. Gana ra ba sa kaytaning mga butang sa kalibutan o mga tao sa kalibutan? Guba gyud ang kabalaan. Di ba? Kadaghang nangaguba karon, mga bana nangaguba na ang ilang kinabuhi. Nya gisakya na lang sa nilasad, nagkunayib na lang sad silang pulos mga himabay, pulos mga hinglaki. Gahimo na silang ilang grupo, naghimo pag yung mga balaod aron masuportahan. Mauna na kanang divorce, kanang naang mga sana dihang mga balaod nga makapawagtang sa kanibang gitawag nato bag skandal sa sala, same-sex union, abortion. Gipanghimo na ng legal karon sa pipila ka mga o daghang mga nasod. Di ba? Kaya nga naman, to support, to justify aron
ang akong gibuhat mahimong sakto. Pero mao lagi kinsa may mohukom nato kanang atong kanang balaod nga gihimo diha sa mga legislators nga sila ra say kaugalingong sila ra say magsupak-supak, sila ra say maglalis-lalis. Oy, ay naglauming mga balaura kay ang suportahan ana mga balaura kasagaran ang ila ra sang kaugalingong mga interest, the human interests. Maubitan na ka ng ato ron daghang kay mga human rights, perting daghan ng human rights, nagsagol, nagkonflict rin atong human rights, pero wa gi naghisgot kaayo og divine right, the right of God over us, over His creation. Wa nay right ang Creator over His creation. Kita na mo ay dunay right, hasta pang Ginoo ato pang i-impose ang atong right. Muna ang kabalaan di ay mosunod tas Espiritu Santo, mubiya ta sa tanan nga kalibutanon. Ni ayaw kabalakas imong pagbiya kay nahibaw na daan ang Ginoo nga imo nang gikinahanglan. Nya tungod kay imo manggibiyaan, ihatag sa niya nimo in abundance. Kay daghan kay siya ikahatag nimo ana. Kanang imong bana o sarap na kabuok, biyain na, mudaghan lagi na. Mudaghan. Nya unsa man ang pagdaghan, dili kay daghang laki makaagis imong kinabuhi. Kung dili mudaghan ang imong murag bana ba nga imong higugmaon. Ang tanang laki pwede na nimong higugmaon og sabton ang ilang kinabuhi o ilang kinaiya. Apil na ng imong bana. Example, kung imong kasab-an awayon ang imong bana kay nangabit, ikaugma wa na kay bana. Nakuha mo? Mubiya man na atom na motipon sa kabit. Di wa na kay bana. Og imo lang nang pasayloon, imo nang higugmaon, pasayloon imo kapito, magsigi ginag-uli sa inyo, isip bana. Pero moadto lang na siyang kabit. Ana, 3 ka adlaw dito, nya 4 ka adlaw nimo. Di na adyo kay bana. O, di ba? Kakuha mo? Muna akong simple nga interpretasyon. Di kakawadaan ba? Nya mudaghan siya sa ato pa, moabot pa mo 50 years, moabot pa mo 60 years sa inyong marriage, pero wa magpasabot nga wa mo'y mga kasakit. Pero moabot gyud mo 50 years. Di mura gi-multiply. Di ba? Di mo to. Imong asawa, imong kasab-an, imong awayon, imong hinginlan tungod kay nakapanglaki, awa na kay asawa. Ingka mong itam sa kuglain pa der, kabit na lang. Di na ginaasawa, pero imo nang panggaon, manganak pa na. Okay, mamabdusan magina atong kabit. Di mudaghan pa imong anak, imong asawa magsigi ginag-uli sa inyo. Sa sige niyang uli, unsa may mahitabo? Unsa may mahitabo? Ma-convert. Siguro mga 10 years, 15 years, maulian gina siya. Nya mahimo na gina nimong faithful wife nga din agin mo biya nimo. Tungod kay ikaw nga husband nagpabilin nga buutan. Maunay gugmas Ginoo natong tanan. Bisan sa atong kabuang, kapila na ta nagpakasala, kapila ta ni saad, ikasakit na to, saad din tas Ginoo mag-usab na gyud ko. Nya ini kaayo na, balik na sa atong karaang bisyo, ikasakit na sa Ginoo mag-usab na gyud ko. Ang Ginoo sige lang yun, hangtod gyud na mahimo gitang balaan sa maniya. Ang pailob sa Ginoo ang iyang pasaylo, way sukod. Nya kung kita mosunod sa niya sa pagkaway sukod, pinaagis pag huna-huna nga dili kita maoy importante kung dili ang sugo sa Ginoo, munindot sad ang atong kinabuhi. Manindog ta. Mga igsuon, magampo kita ngadto sa Dios nga Amahan aron iyang ihatag kanato ang mga grasyang atong gikinahanglan alang sa kaluwasan. Muingon kita, Ginoo, dungga ang among pagampo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga sa kanunay, buhion sa simbahan, lukop sa tibuok kalibutan, ang paglaom sa katawhan,
pinaagi sa iyang buhat sa pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang katawhan, nga anaa sa pangagamhanan, ug sa pagnegosyo, muisip sa ilang pagpamuhat nga matuod nga pag-alagad, alang sa uban ug dili sa ilang personal nga kapuslanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang katawhan makaamgo nga pinaagi sa ilang pagpamuhat ug sa ilang mga pag-ampo, ilang mapalambo ang pag-abot sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga makakaton kita sa kahulugan sa mapaubsanong pag-alagad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga nangamatay, makadawat na sa kapasayloan sa ilang mga sala, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Dios among amahan, sayod kami nga ikaw ang tuburan sa tanan. Busa dawata kining among mga pangamuyo, nagituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Langit nun among amahan, among igasa, ang kang Kristong kinabuhi, habiling bayat, ning imong mga binuhat, bayat sa mong kasaypanan, dawata Ginoo nga among kaluwasan, dawata Ginoo nga among kaluwasan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos sa simbahan. O Dios among magbubuhat, ang pan ug bino nga among gihalad kanimo, timaan sa among paghigugma ug pagsimba, mahimo unta nga usa ka sakripisyo sa pagdaig ug magdala kanamo nganha sa kaluwasan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod
nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay pinaagi sa imong hinigugmang anak imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy ug busa. Matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Ilabi ang among gihandom karon, sila si Monsignor Rudy Villanueva ug si Father Glicerio Yusana. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag
ihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwasod sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manasab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi.
Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Satisfy the hungry heart with gift of finest wheat. Come, give to us, O saving Lord, the bread of life to eat. As when the shepherd calls his sheep, they know and heed his voice. So when you call your family, Lord, we follow and rejoice. You satisfy the hungry heart with gift of finest wheat. Come, give to us, O saving Lord, the bread of life to eat. With joyful lips we sing to you our praise and gratitude, that you should count us worthy, Lord, to share this heavenly food. Magampo kita, O Dios, sa kaluwasan kining sakramento nga naglig-on kanamo dinhi sa yuta, magdala unta kanamo sa kinabuhing way katapusan sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa kaluwasan. Nya mahitabo ra ni kon giyahan kita kanunay sa Espiritu Santo, labi na gyud kon kamao na gitang mubiya sa tanan aron mosunod sa Ginoo. So salamat sa nagsigig palit nga tugslats mibiya sa ginagmay nilang mga bahandi aron ipaambit nganhi sa simbahan. Padayon tagpalit sa ato mga slots, wala pa tay update karon, ugma na lang tingali ngatong SBF DAG para sa kumbinto tag 500 pesos per slot. Nya ang atong 16 slot challenge niini 8,000 pesos. Ang ato sang para sa Kapilinya, Mother Mary's Healing and Deliverance tag 1,000 per slot, padayon sa tagpalit niini. Nya ang ato sang DISAP katong tag 500,000 pesos, open pa siya sa atong pagdawat sa mga gustong mo invest dinhi. Ang Ginoo manaa kaninyo og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang mahal mo nga panalangin, amo na kaharon. Mahimo sa kining lungsod, sa paghanad o pagdawat, sa pinilhon mong lawas ug dugo. Una kami sa kada itugugma mo, ang tanan karon himua nga magsaksi ug magsangyaw sa mensahe sa kahaluwasan.